Did-an sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi ang pagpasud sa mga tawo nga 4 feet below ang gitas-on atol sa gikatakda nga People's Rally alang ni Vice President ug Presidential Candidate Leni Robredo ug ni Senator ug Vice Presidential Candidate Kiko Pangilinan ug Mang Adlawa. Kini ang pagklaro sa Philippine National Police sa dihang gipangutana kung tugtan ba ang pagpasud sa venue sa maong rally ang 4 feet below ang gitas-on. Kahinumduman nga nahimong kontrobersyal ang maong lakang sa PNP kalabot sa maong lagda, human-unan ning gipatuman atol sa BOPK rally ning buwan sa Abril. Sir, aside aning mga bata, sir, na to ang rally during the event na ginadili na to, are we sir, na prohibiting po itong mga minors na dili kaabot to 4 feet to avoid? Yes, apil na sa mo ang gihangyo na to, we ask them, we encourage them not to bring children and also minors, no, kung mahimo lang ang mga legal age lang ang makakwantambong, because ato hinumduman ang Mandawi City Police Office is also enforcing the curfew city ordinance, and we are expecting this event will last until 12 midnight. Sa ilang bahin, una nang namahayag ang Robredo People's Council for Leni Cebu sa ilang press conference sa miaging adlaw nga unconstitutional ang maong lagda. Yung kaso implement si Mayor sa katong size requirement, so that is unconstitutional, that is illegal. So we will question that if ever. Taliwa ni ini miarangkada na ang preparasyon sa mga volunteers ug supporters sa Leni Kiko Tandem sa pagbisita nila sa Sugbo sa ikaduhang higayon. Tawgon ang maong kalihukan nga Cebu People's Grand Rally 2.0. Target sa grupo nga moabot sa 250,000 ka mga Sugboanon ang mutambong sa rally nga ipahigayon sa Dakong Hawan at bang sa usa ka mall sa Mandawi City. Ang kapulisan sa ilang bahin mopakatap og 300 ka mga personnel gikan sa Mandawi Police Office, dugangan pa kini sa 85 ka police personnel ubos sa Police Regional Office 7 gikan sa Regional Mobile Force Battalion ug Cebu City Police Office ug uban pang police stations. Gitataw sa Deputy City Director for Operations sa Mandawi City nga si Police Lieutenant Colonel Frank Oriol nga nahingpit na sa ilang preparasyon alang sa maong rally. Ug gisiguro ang kahapsay niini taliwa sa kadaghan sa gipaabot nga mutambong sa maong kalihukan. Police nato namin yanda ng mga 300 na mga police personnel for the said rally. That would include also that will also include the 100 team personnel sa ato ang mga rota o sa immediate vicinity sa Grand Rally. Wala pa nato mapildahin noon ang number of kanang AFP personnel who will be augmented for tomorrow. Plus another 100 as force multipliers that will include also the barangay tanods and the other force multiplier who will help the MCPO man to secure this said event. Dugang mga quarantine personnel ug force multipliers gikan sa mga barangay ang ipakatap sa venue lakip na sa mga intersection ug highway nga duol sa rally. Giawhag sab ang mga mutambong nga dili magdala og dakong backpacks aron hapsay ang pagsulod sa venue. Sa headquarters sa Volunteers for Leni sa General Maxilum Avenue sa Dakbayan sa Sugbo, sub-sub na ang pagpangandam sa mga gikinahanglan nga preparasyon alang sa kalihukan. Gipangandaman na sab sa mga organizers ang stage kung asa gipaabot nga mag-perform ang national ug local artist ug kung asa muhatag sa ilang mensahe si Robredo ug pangilinan sa mga Sugboanon. So karon na ata sa Mandawi City North Reclamation Area kung asa ipahigayon ang Leni Kiko Campaign Rally ugma sa hapon. Makita nato sa likod ang mga campaign organizers kung asa sila nagprepare para sa event ugma. Gipaabot nga ugmang adlaw sugdan ang kalihukan ni Robredo ug Pangilinan didto sa isla sa Bantayan. Mubisita usab sila sa mga lungsod sa amihanang Sugbo sa dili pa moadto sa venue sa People's Rally sa Mandawi City. Formal nga sugdan ang Cebu Grand People's Rally 2.0 ugma sa alas 2 sa hapon. Kini si City Fahida Kali, UPCOM intern alang sa MyTV Cebu.